Kay Nangangha ang mga Dabawenyo dihang nakita ug nahimamat sa personal si Vice President Sara Duterte atol sa gihimong Office of the Vice President kun OVP EXTRA+Ordinary the Vice Presidents of the Philippines pop-up exhibit karong adlaw'ng Sabado, Marso 14, 2026 sa usa ka mall sa JP Laurel Avenue, Davao City. Present sa aktibidad si kanhi Vice President ug karon Pampanga 2nd District Representative Gloria Arroyo. Sa mensahe ni Vice President Sara Duterte, iyang gi-highlight ang kontribusyon sa 14 ka mga vice-presidente sa nasud. Gani nagkomedya kini nga wala niya giapil ang iyang paglingkod sanglit duna pa kini giatubang nga mga impeachment complaint. Atong paminawon mga kasama ang tipik sa mensahe ni Vice President Sara Duterte. This exhibit and the book, first in line, are the permanent records of 14 leaders who held the Republic together. They were not 14 lang kasi yung hindi pa tapos yung pinaka-15. Hindi natin alam kung ma-impeach siya o hindi. Hindi pa tapos ang kwento niya. They were not always celebrated, but they were always necessary. Highlight sa event, mga kasama ang coffee table book signing ug nag-awhag sa publiko nga iselebrar o balikan ang kasaysayan, kalampusan ug legasiya sa Philippine Vice Presidency. RMN